Hello, good morning, good afternoon, guys! Philippines! World! Universe! Abot na tag universe. Again, this is me, Junjun's TV at your service. Karon guys, Domingo. Masay pizza ron. June 20. June 20, 2021. And then, niyata sa Binabaji Kambaol. Gikan mi dito. Ang wag isda, nanikop ni isda. And then, karon mutungas mi dari da. Kay nindot ako andam to hamong patanawon sa ibabaw ug unsay unsa ka nindot sa ibabaw. Inza na-amaze ko dan nga lugar kay na sila kahoy nga wako kaila unsa ni ngandan he. Woo! Okay na marang muna prutas muna di na kahoy. Ano barang? Marang la niya. O dai barang. Kay kog tipo. Tipo lain nagdahon. So guys, nakakita lagi sa kog bara o barang. Kahoy nga marang ay prutas. Marang guys. Naguna-una ra ko sa may content ron. Masakar ako ngadto. So ato kanon. Kay kato si babaw. Moto ni sa Chocolate Hills. No, joke. Kilid sa panoramic So, ang ipon og pila ka steps. Pila ka steps. Kay mo na yung content ron. Sige guys, come on. Magago-hago ko na sa gihap guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, why? Hangat eh guys. Di lalim. Di lalim ang uyab ni Ja. Mariusip. Way kabigat si Junjun kay was landong igat. Wa man nagbiga-biga si Lando kay wa man diha, nag-guide man. Ako ay magbiga-biga ron. Sa? Padayon ta. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 40 pa. Balisa o. Karon ito na tungod da guys, mga motor to Nanang trail and trail. trail. Nagkapoy-kapoy ra dyan ang silag koan. Pareha na ho, nagkapoy-kapoy dali. Mindato sila kay nagsakay. Ako ko dali, nagsakaw-lakaw. Tuawa na kang tungas. Na hala. Da, rescue ka na. Rescue. Ato Lakaw ato akaw. Lagi. Lagi. Kana guys, muna yung moto sa Balisa. Muna mong iko. Balisa Hills. Muna agubos din na guys. Muna yung mag-videohan sa kuan. Agubos. Agubos. Ubos rami kay dili katungas kay kaning inyong ubos og alagad. Why paano way kayang motungas? Hoy kaya tanaw wala man pud tanaw wala pud. Taghungag na gawang ilong. Tuag motor gali, wag gali katungas ako pa kaha. Mara man ay hunahunaan ninso. So, ika-40 na ni guys. 40. 40 steps. So, sugod na to sa ubos. Ika-40. Kaya na 40. So, last 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last 10 steps before I leave the world. Leave the world guys. Before I leave the group. Ning lift na gani sa group. Iwas ha. Kahit ko ay nagpunot. Ito na gruto ada kong itlog. Okay, so
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Kada ko nagbunot. Yan na. Nagbunot na. Nagbunot. Nagbunot eh kay magsunod big one. Wow! Para lang yung lugar. Ipara ko pa may Marjan be? Ah! Wow, hangin Israel. So makita ninyo ang mga moto. Madyo pag moto kay naididi. Kana mo na Balisa Hills. Agdato Paronamic. Paro. Dari. Ano dia? Muna kilid may panoramic. So kana mo na Panoramic. Ah. Mga panoramic guys. Katulo na ko kana saka. Kamo, kasaka na mo. Saka, uy! Ah! Ako, tambok, nakasaka ng panoramic. Na. Tanawan agis layo ka ato. So, nakita ninyo ang palibot na. Kay ba mo nganong ingani ning kurma danhi? Ngano na yung mga moto-moto? Kay sa unang panahon, na duha ka kapre nga nagpudzo. Ang dito dapit sa Carmen, to ay kapre dito. Ug dire po kapre dari napoy kapre nga nagpudzo danhi. Diya kay nang giaway man sila guys. Nagbinatuay sila og lapok. Mao na nga kag dito sa Carmen, nice kaadto pagka himutang sa mga kuan kay ag nagpudzo dani sa kambaol nga kapre. Kuan man hinluon nga kapre. Diya kana na ay talented. Nay, liwat na ako. So, mao na nga ang chocolate hills na porma dito sa equal sizes ang iyang mga cone. Sa Char. English. yes. You okay? You okay? And ang danhe kaya ang nagpuso dito sa Carmen nga kapre, burara. Way ligo. Pataka lang magbuno kay dako ang galit ni sa kapre diri sa Kambaol sa Alicia. Mao na nga tanawa ninyo, dako man putog kamot ag kuan kapre. Mao na nga tanawa. Aran dako ag kanang kuan sa kananay moto. Og dari po dapita. Dana po dai dakong moto dana. So ag kamot dana sa kapre mo na dakong kuan, dakog umol sa lapok. Kusog mo. Ano yung bang mga kuan, mga moto-moto, tanawa o, dagang mga moto-moto. Kana, mga ginagmay na kay katuman ng kuan, katuman ng kanang naay, wa na may lapok at kuan, wa na may lapok dito dapit sa Carmen, nahurot naman kay, hapit naman ting init. So, mga kuan, mga istorya danhe nga, kanang kabahin din ng mga moto-moto sa Labawan o sa Carmen. Bahala mo di mo moto, basta kaya ako di po kumuto. Ito talagang bungang isip ko lang to. Basta naman ako yung istorya ninyo. Meanwhile, Iring. So guys, mo na kabadyo sa kuan, kabadyo sa Alicia. Kabadyong itom og tijan. Og kani mo na kinabadyo. Basog pa ka ba? Ha?
moments later. So that's it guys. Mao na nga mao ni. Mo na yung nabuhat ni na, nabuhat. Huwag nabuhat mo na siya. Gumikan sa akong pagsakasaka, naka-content ko sa kasaka kagdan. Ug ang moto nga gilabog-labog sa kapre. Na, hili mo na kapre. So that's it guys. Nagkasalamat again sa kanunay ninyo pagtanaw sa akong channel, sa akong video. Bisag way lami. Balag di mo mamuot, basta kay namuot ko, ni katawa ko. It's up to you to kanang mutanaw. Malipay kung mutanaw mo, malipay po kung di mo mutanaw, basta kay mutanaw mo. Kamu na isabot na unsaon to pagsabot kay manong kaibawg. Unsaon na pag-istorya. Again, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel sa mga bago pa sa akong YouTube channel. O ganahan mo sa mga video, i-subscribe akong YouTube channel Junjun's TV. And of course, akong mga batok nga mga channel, ang Kambaol Vibes ug ang Lando Igat kay kana sila nga maoy batok sa akong kana mga videos. Thank you so much for always watching and supporting Junjun's TV, Kambaol Vibes, and Lando Igat. Dinhin na lang kukutob ang inyong magtatampo, Junjun's TV. Bye-bye!